17, nag-ampo si Jesus alang sa tanan niyan tinun-an. Human magsulti si Jesus ni ini, mahanggat siya sa langit ug miingon, Amahan, miyabot na ang na ipadayag ang himaya ang sa imong anak awan ipadayag sa anak ang imong himaya. Verse 2, kay gihatagan mo siyag katungod ibabaw sa tanang tao awan hatagan niyag kinabuhi dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Verse 3, ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moilya kanimo na mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Jesu Kristo sa imong gipadala. Verse 4, gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Verse 5, kawon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya pinaagi sa dulog and nga akong gihutan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Chapter 6, verse 6, gipayla ko ikaw sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa